love hug. Ara na Migol kay nagamong gipamalit na sultan baho na ni. Hi guys, madyong adlaw ninyong tanan ako na po ni si Jinverse. Manglakaw mi karon guys, das mama. Asa mga guys? Manglakaw mi guys, muduaw si mama sa ijang beloved husband. Dako. Dito mo ra sa tricycle? Arang lang tayo tag-tricycle Dili. Adi ikaw? ato yung natong. Ikaw hi daddy dali. Yan lang bisa ko ano tubang. Bye daddy. Yan magkuan ra sige magmotor. Unya di na dakupon. Adi dako po kay ka. Wala mo siya diyoy kay di ka dako po din na siya makatry. Wala adi at buhay mo. Di ko ka kuyuga mo ngiti ko kwarta. Kay na lang talagi kan diyan paglungsod. Tawa may ko gabi kay anak. Mo gid ako posisyon dito sa kuan bangko. Slide TV. Ana. Oh, yagi uslog ko dito. Di ka Pag kana. itong tawa ingon na itong babae nga. Hala tabagis nanay mo tanap tabagis. Mo tagi bisaka ko sa tawo iya kong giana. Pagkanaog ko. Pagkabot dito sa silong kudanin lang ko dong kay. Wa na may hagdanan do. Iya kong gibuyan ni balik kag trabaho sa ting pabuta pagkamot ni magtrapo man to. Ya pag-abot dito gitagbo ka tong kuan nagkarga na mo. Sa pangitan ako ni Mariana day ka diri ko lang naog na lang ko. Mo to siya na ni kipit na ko paingon gawas. Sakay ko dito yung kariton. Manglakaw na mi guys. Nadarig mga bata. Makitagsakay mga ako sa lubatan kadyak pa. Excited na sila manglakaw. Ayan, tayong anak. Ato Miss Karsada? Ma? Ato Miss Karsada ma? Sige. Mo ni mga kuan ni mama guys, apo. Flower. Mo man day ko nakasuot sa angkuan sa amin. Nalak naman nagbay. Wala din dalawang ko magsamin. Nagagyanan no? Murag tunaan. Dari ko agi lapok man dana. Sige yan guys, magmotor. Kaya di man mo arang. Ha? Tulo na tail. Tulo na, sakitan na siyang tiil. Hawid lula be, hawid. Dito si Kula kay dili sila tirope, ato ni Sibuma. Iyan guys, kasunod. Nakatuig na kung kari diri la. Wala ka tuig. Magtulo na. Tulo na katuig, waka, ari, wala nakabisita. Hi guys, welcome to my vlog. Mapainte. Run! Malit kami dari kuan guys, kandila. Kung makapuro din. Hello. Nanda bulot, tidak sampai takindihan. No, ato para mata dito sa Uy, tubig. Kung diya mo nga. Kapapa ka nandako. Wandag ko tani. Nani ni manang dana posporo. Matay ba dyan mo? Katong nga po ni Boy. Katong kadodoa ni Gian bitaw sa una nga. Yung lalaki ba? Laki nga po ni Boy, katong ijang inahan nga tas laing nasod. Hala, namatay ang bata. Namatay. Kato yung anak ay nahan ito sa gawas. Yan naman. Gadinggi. Ay, anak ni Kulot. Oh, Hala, uy. namatay. Hindi ka nasama namatay. Tuig na siguro ma. Kataulig yung inahan. Ning uli. Namatay lagi luoy ang bata ma. Kuan, graduating. Pag graduation nila, wala siya kaatin. Kaya namatay naman. Hindi daw, maagyan natin yan. Luoy mag, disprimigian. Napahuway, sa karejat kay sakit ko na diyang tuhod, di nakagwantag dugay, nakulakaw, magbarug. Okay, mag-jogging tala ugma, dirihan tod argaw. Ginoo do. Kaya. Ito na may kuan guys, merkado. Aris ako na may kuan guys, Rose Pharmacy, kanay palitan si mama. Una-una pa kuno siya short, mamalit ka raw. Ano din yung paliton ma? Halibit punit ni. Ni. Magisa ka bata apili. Mo gani akong giupat. Kaya Dali kay excited na si Bibi, gahangad na.
Pinakuot pas bulsa. Oh? Kaya na siya oh. Ina, thank you. Thank you. Ipalit siya si vitamin siya dagang kinuyog. Mas nato balik na. Anja, asa naman po ta? Merkado na ta? Nagkasi mo ta. At nagtas bayo. Tutas kuan. Siwol. Nalagi sa kabata, nag-unaw na. Malitis mama dari kuan guys. Chinilas. Son. Ay, naday tao. Maka na dili danlog ma, basig danlog niya sa imong sulod na ni mga pang sulod. Lain? Oh, kana lang. Ang sakto ra nito. Kanira ko kana ra. Sa mo day? Lit kuno tagkuan kamuti. Unsa klaseng kamote? Kamuti kyo. Diri day. Anong klaseng kamuti? Kamuti kyo. Asa sila? Dito. Nalagi dito. Ay, pagabula. Ang balik ko de. Asya soroy. Ay, tani pa. Ha? Gulay ito palito nang? Dari ako nilaga no? Nga, ba mga bata? Danluga boy. Ha? Kadagku aman? Nagkuan ko na tiha uy, kanang gugmay. Dagku kay be? Gagmay dari. Pila Kanina nga? Isa mo? Pili ko da natin, violet. Egla ko mawala ko. Wala ba yung HP dire? Diti ka man pa sibya. Di ka na ko. Ina pa malit may kamuti. Ina. Hala, pili. Kay tapulan mo tanam kamuti. 2 kilo? 2 na siguro na oy. Sikuwang pa. Ha? Ikaw? Kulang ba ako no? Unsa na day? Kamuti kaubod sa kamuting kahoy. Kamuting kahoy day. Ayun kay mahulog day. Tara gulay na mo. Unsa tuloy-tuloy? Gulay mo kuno. Sabi baka makani mama na gulay tay. Bis naman ug bato. Mag-isa ta? Sakto ra ni. Pili pa sinday apil oh. Malit ni kuan saging. Kuan de kag saging be. Pol masig yellow good. Tagsara ba ning green na saging? Malit ni mangga. Pagpadulong kita na din niya. Punit na yun. Delikado ko yung kwarta. Punit ko yung kapalit. Tapos bugoy oh. Pagkaugawa na din nila oh. Dalihan siya nakapunit. Dalihan siya nakapunit. Pag kita. Siyempre kaon na god. Hawid mo diha be ha, hawid. Ayaw dali kay. May luar be. Nagunsa ka dani kay. Tinisan na. Tinisan. Guys, bing ka guys, diha bing ka nga nailatik. Adi ko ng bingka. Mga unta. Oh. Yan di ko kamantikaon. Bika. Ano yun? Ay, plastic be. Kana sa plastic ako wala. Anta guys, ug bing ka guys ang lami bing ka nga nailatik. Oo, tunga. Oh. Oy. Ito nga ta guys. Oh, ito. Ato sa lahat tabi. Ay pa magpalit ka dito gi sa kanang sana gi katong kanon sa una dito gi. Wala pa man ron. Wala pa makay. Baseball wala pa. Buntag pa man. Oh. Gi ibutan din ang istruwela. Unsa pa nga pun mamalig diyan kanang nay mga fishball o kanang mga timpura. Ako Unya niya pa, pa alas ako tres. niya. Oh. Ay bilat niya. Balik ka sa alas 3 nga ag pamahuway kita. Ako. Unya good. Watay. Mapit sa ko na may dari sa igso ni mama guys.
Kidugay-dugay na po sila wala nakakita. Iro, Narabay kuan ma. May kanal. Kanal. Wala dapit. Narabay kanal. May anak ba yan? Kol. Ari sa may minuto kay way bugas sa balay. Nagdungag na ka? Kol. Ari sa may minuto man. Baka ulo ang putik niyan. Hindi talaga ang takas na dito ba? Nanampok lagi si... Ha? Nanampok lagi ito ah. Nanambukog? Namugas ng gani. Ano na napit dito o? Wala pa mo man. Akadawang tali, di ba tayo batit? Ay, sus, mama na lang siya. Princess, ayaw lang pang labot sa... Di ba di anak? Dili mo dapat princess. Anak ni Prince. Oh, dong. Oy, dali na mo ba? Ay, di mo mang-snack. Ma! Alam, pagkuhan mo ito kasi... Princess, dali na. Tira na na eh. Ikot na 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 eh. Ano ba? Ipagkira. Kaya tungarat ka dari. Ayaw pala soft drinks kay Di ko all. Ayun na Kol. Takto na ni. Nalagi, dali. Hoy, di mo mangaon? Gawin siya lagi. Adi ka na po. Na, sige mo katawag atong hotdog si kao nag-irogi. Dala to digi. Tura ba sa kuan? Tanaw ko no. Ang laman mo kung snack ha. Nangambos. Digi yan ay, promotor. Muna ito la. Nera dito sa bangko. Nagkilin di ako. Lakit sa man eh. Kaku anak kan. Haji, kuya ate. Bah, ayos ah. Muduwa pa rin ang karaho. Nakali kang harbin? Napundahan rin? Oo. Nakikarago kang harbin din ito kang harbin. Sila ko na eh. Si... Hanggang kitagdag na dyan ulit. Ulit, salangan o pan. Ulit na sa samiyagi. Go! Dali, bata. Go! Igo ni mo sa ukay ito. Ano man? Dagay ko short. Dagay ko short. Kanyara ko itong Bolivia. Ha? Kanyara ko Bolivia. Ano man eh? Beer. Bear? Ayos ah. Kabab ni mama, dapat girl na. Ha? Kabab ni mama, ikatulay. Tundok ka ito kabab yan. Inubir ba? Ayos ah. Ay, kay Marogi, kinan siya. Kanduay lang. Ano yan? Hindi naman ni. Ato kay namunga na mo manitri. Manitri din na. Oy, na may kabayan? Mili mo diha. Ayos ah. Ito sa? Mga tagal na. Magag na mo. Ala na. Saka pa kuno sa diyo. Taman ko na sa mong ganahan. Kamo ko na. Lo, ay kisingon. Angkol. Yan na kita sa. Lo, Taman ko na mag-asa. lo. Ayos oh, mga pagkakignaon guys oh. Ay, sa makilibre. Ay, sorry kita. Na. Ay, nyug bungkaga na oy. Wala ko, gibalik ka man. Balik ka man eh. Mamili kami. Ayos ah. Gay, di ka mapil gay. Awag yo. Hanip. Lo.
Pak. Ayos ah. Ano guys? Hango guys sila wala kabayan no. Pangatag lay kuno ni sangkot. Hello. Ito. Kuno ni kasi mo ang ganahan. Pag anip. Yaw. Sabak ko. Ikaw nung sabaw. Pili-pili. Way pang bayan. Si Kuan na itong bata. Katong bata tiyo. Atong inday. No, masaktan ka na ako. Masaktan mo. Kana pang eskwela? Lah. Ay so. Pak. Tingnan mo ba? Dala ko na pilihan. Asa? Pa. Oh, 20-20 lang na ha. Nakaingon mo libre na. 20-20. 20-20. Napay usa. Klaro kay mapil na. Ano lang na mga bata dahil kaya nakrasada dito. Ito naman sa taas. 20-20 lang na. Lahat na klase dahil. 20-20 lang dahil. 20 lang. 20 lang na dahil ha. Lahat na klase. Pili lang mo diya. Dahil ba, krasada ha, ang bata. Hop, 20-20 lang. O, pila na, sa gatos na, 5 na kabuok. Bak, iyahilan silang sukod o. Logi man tagiyan ninyo na. Logi. Logi ang tagiya. Sama na dai. Logi. Ingari lang ng Manas bata. mamagtabi. Buto-buto. Ay, sabi. Kaya alas 12 na guys, ting paniod to na. Manguli na mi guys, si mama grabing kuan, mangop sila igsuon kay do kay pud sila wa nakita to ah. Grabing tabi. Ot sukong mama. Nakapili mi ante. Salamat dari sa mo ang kuan. Ukay-ukay. Guys, dyan na miss bye. Nakauli na gadjud namin.